Ano yung nagkakaroon sa ikakawaan o yuha, kakawaan o usa nga Domingo sa liturhiya sa ato ang simbahan sa Ordinary Time Cycle B. Ang atong ng Gospel reading, ikot nato si Evangelio San Juan, chapter 6, verses 60 to 69. Kaya hindi ang particular na Gospel reading, only ang culmination of the 3 Sundays na Gospel on the discourse of the bread of life. Sa tulong ka nanagi ng Domingo, ang mga ebanghelyo ng Kristo tulad saysay mahitungod sa punto mensahe nga sa Jesus may butyag nga siya mao ang panagika sa langit na naghatag sa kinabuhi. Dili na ordinaryo na pan nga nagtapaw sa puso, kundi in comparison sa pan nagikaon sa mga katigulan sa kaunilyo niya namatay gihapon, kini mao na pan nga isiguruhan o di mainungduman ni Kristo nga mao iyang lawas mao ang pan na naghatag og kinabuhi. Namuli ang punto mensahe nga gisentro sa nanaging tulong ka Domingo. Unya, kini ka mga punto itapos kini siya sa ato ang gospel reading karong Domingo ha. Din ikakawaan o usa nga Domingo sa tuig. Unya, ang ato ang ebanghelyo karon misugod pinagi sa pagsaysay sa response, sa reaction sa mga tao. Human nakadulog sila sa mensahe ni Jesus sa iyang kaningon, ako ang pagdito sa langit na naghatag kinabuhi. Kunya, ang ebanghelyo niingon nga, ang pagkatinunan nga nakadulog ini, nagpagulbol o niingon, lisod kayo gawaton kining pagtulunan na, o kinsa may makasabot na ini. Mauni ang tubag sa mga tao, human sa Jesus may pasabot nga, ako mao ang tinuray na pan, ako ang tinuray na naghatag o kinabuhi ninyo. Ako ang tinuturay ng kalankon. Ang nakuha ni Jesus na reaksyon, mao ang mga tao nga nagpagulbul kay dili nila madawat kining mo ang pagtulunan. Mauna kadaghan sa iyang pagkanaminaw, namiya kayo kaniya. Nakusa mo kayo pinaka-hinungdan, pinakagamot nga naniya siya. Dili lamang ang tinunan, dili lamang ang pagtulunan ni Jesus, mao ang hinungdan. Dili lamang ang kalibog, dili lamang ang kakomplikado sa iyang pagtulunan nga mo ang hinugdan ng ganang niya. Kundi dili lamang sa kanan, ang pinakadako yun na rason. Ganong ganaghan ang pagabulbol, kalibog, o ibiga o walagin po yung Jesus tungod sa kalisod sa liman sa iyang pagtulunan. Mao gini ang pinaka-rason o pinaka-hinungdan. Sa iyo naman kaayo ang pagtulunan mahitungod sa bread of life. Human nakasaksi sila nga ang butang iyang ibabalik ang pananaw, human nakalakaw ang usa ka bakul, human nakasulti ang amang, human di banhaw na Jesus ang minatay, human di palakot na Jesus ang makayawa ikat sa giyawaan, dili lisod dawaton sa mga tao. Ang pagtuong na sa Jesus mao yun ang gikan sa langit, dili kalisod. Ang pinakalisod na, mao ang implikasyon ng demands ni Anton Motuo sa mga pagtulunan na siya mao panyagin sa langit. Tugod kay kini, nagdalaman o dako kayo na tulubagon in terms of conversion, in terms of transformation sa kinabuhi. Kana po'y dako kaayo hinungdan, pero wala na lisunod niya. Kay lamig man ang pagpapasarap, sayo naman ang pagpabilig sa mga naandan, pero perting lisurahan ang pagsugod o kausapan. E mao man ang ipakayo niya. Dili man kay simple na ito ka-revelation and declaration that I am the bread of life. Ang ipakayo ni Jesus mo nga, kaninyong mutuo na ko, o mukhaon ining panagpihatag, dili pwedeng dili po lumapagpus o galingon. That's the implication. And that is the demand. Kaya mauna ang nasulibiran sa mga tao. Mauna ang dili nila malawat. Ang kabupat o ang kalisod sa gipangayo humantang tuko sa iyang patulunan. Usa ka pare by the name of Father William House, mighatag siya o pipilang kalistahan sa mga rason o hinungdan na nagdagang katoliko ang dili kaayo tuko na sa Ginoo o na ay uban na bibihan na simbahan. Ang usa sa hinungdan, ino si Father William, ino siya, the message of Jesus is just too hard and sometimes for others unrealistic. Mauna kadaghan kung hindi na mutuo. Mauna kadaghan
by the name na lang sila Katoliko Kristiyano, but in reality, wala pagtuong na sa Ginoo. Ganon, tugod kay para kanila ang rason o mensahe ko ni Kristo, murag dili tinuod o lahi oras tinuod. Panalitan, while we are in a culture that emphasizes comfort and luxury, si Kristo is teaching us about dating ang monsters. So, why? Sa usay kasi natin natin. Pero panahon na wala ganahan mag-lisod. Pero panahon na wala ganahan magsakripisyo. Naaka sa kultura karon na ganahan na komportable. Naaka sa kultura karon na ganahan hayakay. Pero while this is our culture, si Kristo gatudlo ka natin pasaan ang imong cross. So, why? Unsay na sinabi nato, unsay itulog niya, so why? Muna gagawin ka mo sulit niya, o dili ka mo tulog niya, o daghan na dili ka mo sulit niya. When we are in a culture, when we are amidst a culture that deifies the self, usa ka klases panahon o kultura, nga naghatag ng pagkagat sa ugalingon o sa iyang kaayuhan, nga nagsintro mahitungod kung sa imong mga accomplishments o nakuhan, si Kristo is teaching us about dying oneself. So, why? Unsay ipangita karon kung sa ikudos kalimutan, so why sa itulo ni Kristo? Di-apply natin. While we are amidst an era wherein many are victims of abandonment, gikas libro ng pamilya, while many are members of dysfunctional families, mga pamilyang naguba, mga pamilyang nagugot, samtang nakita sa panahon na daghan ang biktima sa injustisya o pagpapabusar, si Kristo is teaching us about the message of forgiveness. Hindi sura tayo, subuhin tayo. Mauna, ganito si Father William Paus, daghan kaayong ka, dili na mo ito kabay Ginoo, dili mo doon simbahan. Kaya nasinati nila subuhin mo sa itulog ni Kristo. And this is the demand ni Kristo now. The virtue about humility, the message about fidelity, the message about chastity and honesty, pagkamatinutanon, being meek and humble, trusting in God. These are all sound good, but do not fit anymore in the world today. Dili na kayo ni uso. Dili na kayo ni lamig na paminahon. Pero kung ano yung hitudlo niya, kauna, isama si pamilya karon, daghan yung kaayo na niniya o wala na rin kung niya. Sama sa panahon ni Kristo, daghan Katoliko karon na himalo sa atong pagtulunan, na kami-memorize sa ato ang mga pagtulunan, sa atong mga doktrina o kasubuan. And yet, daghan kong mga Katoliko nga dili anda o tindog o barong o dawan sa unsay timan sa unsay atong ituuhan o pagtulunan. Second, si Father William siya, some Catholics like Jesus very much, but they couldn't stand His church. Ganahan sila Kristo, pero hindi sila ganahan sa simbahan. Especially sa panahon ng simbahan, musulti against laws on the state that law against morality, nga isupa sa moralidad. Sa diyang simbahan mo, istorya about transparency. Sa diyang simbahan, musulti against divorce, abortion, gambling. Daghan ang ingon, Padre, di nanigalang sa simbahan. Kaya papil sa simbahan, Padre, ang pura gibuntang, diyan mo pag-inabot yan. Now this is part of the demands ni Kristo. Dili pwede nga ang magtotoo ni Kristo neutral. Dili pwede nga ang magtotoo ni Kristo partial. Some left because they wanted the church of all saints, but got a bunch of sinners instead. Mauna dito na itong mga idealist. Daghan ang umanwing sila, di kami musimpa. Kaya ganun musimpa, mami makasala, maghihapon eh. Dili kami musimpa, kung kayo mismo ang dadala sa simbahan makasasala. Wala po ni maghinaw niya. Daghan nga gatuog ang simbahan is puno rin sa mga santos. Mauna, ganamiyang sila kay na-discourage and na-frustrate sila kaya daghan makasasala sa simbahan. The opposite, daghan po na niya tungkol kay they hated the rules and disciplines of the church. Samtang ay ganahan na puro santo sa kinangkitan, na ako'y uwan na naniya tungkol kay laps na matulog ang simbahan.
kakalibog na usapay. Na ako'y uban na nireklamo o nibiya tungkol kay instruktor o kulong sipahan. Daghang requirements, puting kaayo, daghang pangayuon, pangunang bumalhit na langit. Some are disappointed because the church sometimes for them is to relax. Na ako'y uban nga naniya, tungkol kay dili na sila ganahan sa nanagdala, sa pangit, sa mga opisyalis, tungkol kay wala mahatag ang ilang ipagayo. Whatever the reason, they left the church. Whatever the reason, they were disappointed ang buwan o naniya kayo sila sa simbahan. Na ako'y uban nga naglibog na sila tungkol kay dili sila kasaot sa pamaagis Ginoo. Ang uutan o maayo nag-antos o nakamatay. Ang barbado o pagkadiling nimba para kanila simigling ni Asinso o nagalipay lang. Naglibog sila sa pamaagis Ginoo. And this is the same confusion nga giatuman sa mga magtotoo sa unang panahon o na nanabiyak sila. To those who experience pain diha sa simbahan, may it be pinaagi sa pagkakauban sa simbahan, sa mga opisyal sa simbahan, o sa otoridad sa simbahan. Bisag unsa magani nga sakit nga sinapit ninyo, nga niabot sa punto nga nawala ang iyong pagtuo, o nakahugno sa iyong pagtuo, o nakadiscourage ninyo, mutubag ka sa pangutanan ni Kristo. Mubiyak o usap ka mo. Mubiyak o usap ka mo. Sa tanan na sinabi ninyo, sa tanan na dili maayo na sinabi ninyo sa simbahan, mutubag ka sa pangutanan ni Kristo nga iyang ipunol sa mga taong sunod-sunod niya kanyato nga na-discourage o na-disappointed ko. Kung nangutana sa Jesus, kamo nga galigo, kamo nga na-frustrate, kung kamo na-discourage, kamo nga na-disappoint, kung kailigin ni mo ang klase sa simbahan niya yung una, tumatong na ito ni pangutanan ng Kristo, mubigyan mo sa mo. Tungod lang ni mga mutaman. Now, let the words of Peter be our inspiration and consolation. Si Pedro ni mo Ginoo, kung mubigyan mo, asa man yung panulong. Kung mubigyan mo, kinsa man ang makapaignan. Now, let this be the words of consolation para sa tanan. Isa unsa, kaya maayo kasi natihan nato, pasok magpabiling niya kung kastino mo, kung di nato napil siya. Pero auni ang pagkutana na ato yung balunod o tumagon. Sa tanan, kabiling maayo na itong nakita kasi natin. Kung sa tanan kalimot, mobiya, bausap ka mo, kanako. Amen.